Ang bulan sa Hulyo gisaulog ang Nutrition Month. Karon tuiga 2025 gisaulog ang Nutrition Month sa ika-51 ka tuig nga pagselebrar niini. Kini pinaagi sa Presidential Decree 491 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. sa tuig 1974. Karon tuiga ang tema kabahin sa food security. Ang food security buot ipasabot nga Hulyo round adunay igo nga pagkaon ang matag pamilya. Kung maayo ang pagkaon sa matag panimalay, maayo usab ang panglawas sa matag usa. Sa interview sa DXDD News Team ni Lilith Nabaris, ang City Nutrition Officer ning Dakbayan sa Osamis, matud pa niya nga ang pagkaon dili usa ka pribilehiyo, kundi usa kini siya kakatungod sa matag tao nga adunay pagkaon sa matag panimalay. O giawhag ang matag pamilya nga magbaton og kaugalingon nga garden aron sa ingon adunay madali-dali nga makuhaan og pagkaon o aron makatabang ka sa imong isigkatawo ato silang tabangan pinaagi sa pagpalit sa mga produkto sa ato mga mag-uuma ug dili ta mo palit sa mga imported nga mga produkto. Kay katungod dyan ang naay sufficient ng pagkaon para sa mga katawan, sa itong mga kabataan especially. Dayon, sa isip individuals or families, unsa man ang angay natong unsay atong angay buhaton, unsay atong matabang nga mahimot ang food secured. So, gawas nga food is a human right, not only a privilege. Ato jong buhaton nga katabang gid ko kung mupalit buy local. So tabangan nato atong mga farmers. Kung unsay ay naa sa atong komunidad, kana may atong paliton. Dili kay ta atong mga imported, no? Kay atong gitabangan ang katong taga laing lugar. So buy local, mo na siya gi-emphasize. Ikatulo, grow our own gardens. Kay mahimot ang food secured ang atong households kung naatay dali-dali nga kakuhaan. Kung natay garden, kung gusto ta nga mag-utan, natay utan. Kung gusto to natay fish pan gamay, kung gusto ta nga mag-tula, mag-prito isda, kung natay mga manok, na itlog nga ihatag, kuan gyud siya kanang madali-dali dayon nato siya og kanang gamit. So in short ta nga self-sufficient ang ato ang household. Si Lilith Nabaris, ang City Nutrition Officer. Niadtong adlawng Biyernes, ubay-ubay sa mga barangay nga nag-celebrate sa Nutrition Month. Ang Barangay San Antonio, Karangan, Trigos, 50th Barangay ug Banyadero. Lain-lain nga mga kalihukan ang ilang gipahigayon nga subay sa Nutrition Month. Alang sa DXDD Radio Campana, Radio sa Simbahan, W45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.